in life, in everyday living. Siguro ko ba, hot-tempered. Hot-tempered ka ba o relax ka lang? High-pitched ka ba, masulti? Or maba lang? How do you express yourself? How would you see things in daily encounter and daily struggle? So doon na may mga pagsulay sa kinabuhi, adlaw-adlaw. Laylay ng mga pagsulay. But are you an optimist or pessimist person? Si Descartes, René Descartes, niingon siya niingon siya nga, do we tend to see a ray of light or a cloud of darkness kada adlaw? Kining French philosopher niingon siya, optimists may see light where there is none. But why must the pessimist always run to blow it out? Ang buot niya ipasabot nga ang mga tao nga optimistic ang panghuna-huna, kung tanaw nila ni maong tubig, ni maong baso, ang ilang makita tubig, na doon ay sulod nga tubig. Ang pessimistic nga tao, ang iyang makita ang bakante, ang space. Bisan ang optimistic, bisan gamay lang nga tubig, malipay na siya, na doon ay sulod tubig, ang maong baso. Ang pessimistic person, bisan og unsa kadako ang tubig niya, di na niya makita. Ayang makita, negatibo ay ang pagtanaw sa kinabuhi. Daghan nato, many of us overpowered easily by the misery in the world. Overpowered. Sa unsang paagi nga kita ma-overpower. Kanang usa ni ana, kanang magsigitag tan-aw og TV, sa tawag na news. Watching bad news every day. With a diet of war, violence, and tragedy. Ako nang nasinati, siguro during COVID time kitang tanan, ako nagmonitor po, usay nahitabo sa COVID. Gamay pa, okay pa, kalmado pa, sa dihang nitaas na, ang infected, nahadlok na ko. Nga naman, doon naman ko'y mama o papa, doon ako mga igsoon, mga pagumangkon. Wa ko masiguro, unsay kahimtang nila. O sana siya, usapod kita, dalita ma-overpower ka ng crushing by our little amount of suffering. Gamay lang pagsulay, reklamo na ta. Gamay lang pagsulay sa kinabuhi. Bugat na para nato. Ikatulo, overpowered ta by our own personal sense of darkness. Usahay ka ng personal sense of darkness triggered by little demons in us. Matagusan nato, doon tatay little demons. Ginagmayra na siya. Pero na-bothered na ta. Look at the first reading is Job. Usay nahitabo ni Job. Job was praying without hope. Abugat na siya. Praying, nag-ampo ka pero wa ka mulaom. Praying without hope, pessimistic about life. Negatibo ang iyang pagtanaw sa kinabuhi. In sickness, he feels terrible restlessness. Nabalaka agad siya. Yung mga pag-ingon niya sa first reading, niingon si Job, nang labay ang akong mga adlaw sa walay paglaom, o nga walay paglaom, mas tulin pa kini sa lansaderya. Hidumdumi Ginoo, nga ang kinabuhi ko sama lamang sa usa ka panghupaw, natapos na ang akong kalipay. Pessimistic, negatibo ang pagtanaw sa kinabuhi. Daghan nato, ingon niya ang pagtanaw sa kinabuhi. Dili ta kamao, we cannot give a little smile. Unsay makita nato, bugat ang kinabuhi, dili madrawing ang ato mga naong. Unsa may atong makatunan diha sa atong ebanghelyo karon? People who suffer are drawn out of their despair by the healing touch of Jesus. Ang mga tao nga nag-antos, nigawas, midool ni Jesus,
nilaom. Gihikap ni Jesus og sila nangaayo. Kini maong hikap ni Jesus, sa paghikap ni Jesus, can we feel the touch of Jesus? Or wala pa? I don't think so. Kitang tanan, we feel the touch of Jesus, but we do not recognize it. Or siguro, we just too much dependent on ourselves. Uban nato, daghan nagdaduna na yung mga maintenance. Doon ay cholesterol, doon ay high blood, doon ay fatty liver, doon ay kidney, doon ay heart. Unsa pa na diha? Ang pangutana, did you allow the Lord to touch you through your medicine? Kana mao medisina nga imuhang imnon, maintenance na imo ba nang gihimuan o crossover? Making the sign of the cross, asking the Lord to touch it? Or making the sign of the cross, holding that medicine before taking it? By doing so, you are allowing the Lord to touch you. Kung dili nato ni diretso, kadaghan nato imnon lang nato diretso. We're not asking the Lord to touch it, to bless that medicine as an instrument of healing. Muna'y kulang nato maigsoon nganuman, kulang tag pagtuo, kulang tag kahibalo sa atong pagtuo, kulang tag kahibalo sa atong Ginoo. Jesus is the light in the gloom, a ray of light, a ray of hope. Announce the kingdom, healing the various diseases and casting out evil spirits, making that possessed person free, liberated, casting out evil spirits. Sa atong panahon karon, sa atong kinabuhi, unsa may angay nato nga i-cast out. We have to cast out the spirit of pride. We have to cast out the spirit of greed. We have to cast out the spirit of indifference. And allow the Lord to heal our pride, to heal our greed, to heal our indifference. Kadaghanan nato, wala nato na makita. Ang rason ngano si Jesus nagpakabuhi uban ka nato. Number one, to preach the message of hope to a suffering world. Hinumduman nato nga si Kristo sa iyang pagpakiguban kanato, wala sa makiguban sa mga selected persons, sa mga elite, sa mga sikat, sa mga intellectuals. Wala. Nakiguban siya sa tanang mga tao, sa tanang klase nga mga tao. Sama sa Ebanghelyo nga giingon, reaching out, touching out, helping out. Ang Ginoong Jesucristo, sa siyang nakita niya ang usa ka tawo nga may sakit, wala iyang giduol. Apan dili lang kutob ato. Nga iyang kutob na nga iyang giduol, iyang gikuptan. Apan dili lang kutob sa pagkupot. Iyang giduol, iyang gikuptan, iyang gitabangan nga makabangon. Mauna ang panawagan sa atong Ginoong Jesucristo nga kita matag-usa natong Kristiyano. Dili ta makahimo nga mutan-aw lamang nga igor ta moingon nga kaluoy pud anang tawhana. Igor ratang naluoy. Duna pa tay gihimo, siguro duna mohimo tag limos, mohatag tag donation, kutob ra diha. Wa tay gihimo. Nakig-istorya ba ta ni ana mga tawhana to console that person? Siguro daghan nato adunay uban ni nga nihimo niya na apan kadaghanan nato wala. Muna panawagan na nato sa atong Ginoong Jesucristo that healing means giving new hope in the name of Jesus only. Sa pangalan na ni Kristo lamang, way laing mga butang nga kita makahatag o makakuha kita og bagong paglaom. Healing means giving new hope through Jesus only. Daghang mga tao gidanaw nila si Jesus as wonder worker. Sikat siya, inila siya, wonder worker. But Jesus' healing goes deeper. Dili lang nga siya nag-ayo. Number one, He forgives sins. Number two, He heals spiritual sickness. Daghan nato physically all right, spiritually dead, spiritually sick. Number three, Jesus shares our suffering by identifying with the poor and outsiders. Karagahanan nato kita mga Kristiyano, gusto tang mailan sa mga tao nga sikat. Mga tao nga adunay gahom.
Pero di ta gusto mailhan sa mga tao, sa mga pobre, sa mga tao mga ordinaryo, o mga tao nga dili nato sakop sa atong simbahan. Number 4, Jesus undergoes crucifixion with the criminals. Kuyog siya ngadto sa mga tao nga gitawag og kriminal. Unsa may epekto sa iyang gihimo? Pagpasaylo, pag-ayo. Unsa may epekto niini? Jesus gained full recognition of being both as a Messiah and a Son of God. Dito siya nailhan. Sa paningkamot sa mga gipakita ni Hesus sa iyang gihimo, dito siya nailhan kung kinsa siya. Wala niya ibandeli, wala niya ipanghambog kung kinsa siya, nga siya anak sa Dios. Siya ang Mesiya, siya ang maluluwas. Wala. Dito nakita si Kristo kung kinsa siya, pinaagi sa iyang mga buhat. Kita usab unta niini, mga sumusunod ni Kristo, mga binunyagan. Unta makita nato si Kristo, makita nato ang Dios sa atong mga panagway. Unta makita nato ang Dios sa atong kinabuhi, matag adlaw. Nga unta ang Dios uban kanato. Dili lang kay ang Dios atong ibilin dinhi sa simbahan, inigsimba nato. Jesus confronts misery head on. Iyang giatubang ang mga pagsulay, wa siya mudagan, wa siya mutalikod. Iyang giatubang ang mga pagsulay sa kinabuhi. Ingon usab ni ana kita mga Kristiyano nga kita kinahanglan maisugon sa atong pagtuo, sa atong pagka-Kristiyano. And Jesus becomes our source of healing. Kung usbon sa atong mga maintenance, ato nang i-pray over ang maong maintenance. Lord, use this maintenance, use this medicine, Lord, as an instrument of healing. Or hold it and make a sign of the cross before taking it. Asking the Lord to touch you through that medicine. Ang pangutana, gihikuptan na ba sa Ginoo? Kadagana. Every day, walang nato ma-recognize ang iyang mga kamot, sa iyang pag-uban ka nato, sa iyang pagkupot ka nato. Optimism is a feeling that things will get better. Malaumon ta nga ang tanang butang, ang tandihas sa pagsulay sa kinabuhi, adunay kasulbaran. Dili matapos sa pagkaway paglaom. Christian hope is rooted in the person who has triumphed over death. O si Kristo lang. Siya lang nakahimo ni ana. Nga sa iyang paggilansang sa cross, nakita ay iyang pagkadaugan. Si Blessed John Newton, niingon siya, we are called to walk slowly in hope. One step, enough for me. Akong usbon. We are called to walk slowly in hope. One step, enough for me. Amen. Manindog pali.